O karon midalikyat kita dinhi sa katapusang barangay sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, gumikan sa biabot sa tuwa nga makahatag yapog inspirasyon kining tao nga ato nga nakatakdang interbihon. Usa siya ka blind apan adunay dakong talento diha sa pag-awit. Aniya atong paminaon ang storya ni Sir Ramses Dopindi. Sir, una-una sir, nakanhimi dinhi kay lagi na curious me pod sa imuhang istorya sa kinabuhi nga despite lugar no sa Apan nga nasa mo pero adin na kay talento ng kining maong pagkanta. Pero kanus ato di mo ni nakatunan sir og nganong nadiskubrihan man nimo ni nga magkabalo day kang mukanta aduna day kay talent niya na. Unang-una nadiskubrihan ko ni sa ako ra gyud nga kaugalingon. Sa una nga edad pa ko mga 5 anyos, nagpractice sugod ako practice sa kanta. Mukatkat na manggali ko sa bayabas. Dito ko magkanta-kanta, magsinggit-singgit para nga mahimbalan akong makanta. Ang akong purpose ang akong pagpractice, pinaagi lang sa pagpaminaw kay unang-una wala sa una nga panahon, wala pa may cellphone. Radyo ra imong madunggan. So inaana akong pagpractice hantod nga nainani ko karon nga makabalo ko mo kuan og kanta mo tagik og kanta mahimo og kanta o makabalo sad ko nga mohimo sa kanang kanta nga pinaagi sa mga istorya sa kinabuhi sa tao. Diha na ako na-discovery ang akong kabalo mo kanta og kabalo mo buhat og kanta. Pero sir, kung magbuhat kag kanta, unsay pamagi nimo para di ka masayop dito sa lyrics nimo? Ginasulat ni ba nimo? Ang una-una ako sa siyang gimapa sa akong huna. Tapos dikil na manggid niya magsulat. So diha na ako maglibog kung saan na pagsulat kay unang-una kung magsulat ko ana gyud. Kay ang akong panaw dili giabot sa dayo. Maklaro na ako ang tao pero og hisgutan nimo ang lihok ug ang hitsura mga inana kalayo di na ako kagaklaro sa inyong dagway. So kung mugamit man galing kung naay mga gadget, mag-ana gid sir. Kung musulat ko, ipatayap na lang ako sa kabalo. Diha na lang sa interview kanitong sa note di ba namay note ang cellphone. Diha na lang ako ipakuan tapos ipa-explain ako na lang dayon silang kung kinsay kabalo, ako na dayon ipabasa sa ilang nga muna nga words. So ako na dayon magbalay-balay sa kanta sa iyang tono hantod nga musibo siya. Pero kini nga pamagi siya kung ako gi-imagine medyo lisod siya. Pero sa imong ning gisugdan, nalisuran ba sab ka? Alang sa ako tinuod lisod. Pero ikinahanglan man gid sa panahon nga ako dunay maagi o dunay mahimo sa matag adlaw. Kay dili masad mahimo nga di na ako buhaton kung gikinahanglan gid sa tao nga magpabuhat. Kay ang matag adlaw mangita o pagkaan. So akong gipaningkamutan nga bisan og lisod akong paningkamutan nga sa sulod sa usa ka adlaw kanang isa ka kanta akong mahuman ug ako gid siyang ma-prove nga kana siyang kanta insakto ug walay kulang walay sayop. Nahinumduman pa ba nimo sir kinsa tong pinakauna nga nagpabuhat sa imo og gakanta? Ang una gid nga pa-challenge sa ako nga mobuhat og kanta ang daan ni Kapitan Cecil Dagsaan. Mo ginay una nga pakumpos og kanta. Pila ka termino nga nakadaog siya gid ang nagkuan nga iya kong ipakanta.
mo intermission number. Tapos inig meeting di bansi tuapod ko dito kay ang kanta gikinahanglan po nila nga para gid ang tao dili katulgon kung matag istorya nila. Pero sa imong nadumduman sir, pila na ni tanan ka mga tao nga nagpabuhat sa imong kanta? Base sa akong dunduman, ang una-una nagpabuhat si Kapitan Pagsaan. Niabot sa ani nga bag-o dayon si Ricky Dagsaan, si Manong Nande. Tapos kung akong subayon nagbuhat pagiguganta nga iya gid sa Ginoo sa diha sa simbahan. Pero lain na lang nga language kay di na siya Bisaya, di pud English kundi ingon pa nila nga Latin nga kanta. Kining Latin nga kanta sir, asa man nimo nakatunan? Ang Latin nga kanta kay nabata man gid ko sa ingon pa nila nga spiritual diya sa pag-alagad sa Ginoo. Nakatuong ko sa istorya ng pagbuhat og kanta sa akong giilang nga amahan nga si Engineer Godofredo Ripierto. Muna karon ang nag-train sa ako sa pag tudlo sa Latin nga kanta. Dayon mo po na tudlo po sa ako nga unsay pamatasan sa pag-alagad sa Dios ug unsaon pag ila o pagtahod sa mga tao nga adunay respeto. Kining magpabot sa imong kanta sir, pwede ba namo mahibalan pilay bayad ani or ikaw bay magdemand or sila ang muhatag lang sila nga pilay gusto lang ihatag des imuha? Base sa akong nasaksihan, wala ko mo konser mo hatag o gadiman og pila. Sigun lang sa ilang ikaloy pod sa kuha. So karon sir no, like asa nahitabo sa imuha nga di kay kakakon sa imong pananaw pero gitagaan kag talent no. Unsa po imong gibati ani unsa po imong kaning gusto isulti gadto sa atong Ginoo? Nagpasalamat ko sa Ginoo nga bisan lisod akong kahimtang, bisan sa paglakaw gani kipitan ra ko sa akong bagong asawa karon kay di man ko kakita gid og nang insakto nga kanang sobra sa kahayag. Maglakaw ko, magkalo, mag-ansyos tungod kay medyo ko atrasado tungod sa kasulaw. Tapos di man gid kalikayan nga ang mga tao nga makita sa kuha ako ra may tanawon. So makaingon ko nga pait ang kahimtang pero sa ako pong nakita nga mas sa ako pong nakita nga dili na ako mabasol ang Ginoo kay mumayang gihatag sa kuha. Akong gidawat sa tumang kalipay, gidawat na ako nga bisan inani ko apan gitagaan ko niya og kahibalo sa kanta, sa panambal nga inta pangkuan lang ba kaning inta nga panambal nga sa pang espiritual. Bisan inani ko pero wala ko nagdahom nga kung doon ako'y matambalan ana nagdahom ko nga dunay bayad kundi ako nga kung unsay naa sa ako pong i-share para nga ang mga sasama nako nga mga tao ma-encourage po nga bisan og lisod ang akong paglakaw og sa akong pananaw makakuan po sila nga naningkamot manggani ning dili makakita samot pa siguro ang normal. So kini imuhang pagpanambal sir, unsa ni imo ning gipraktisan or kalit lang ni nga imuhang nadiskubrihan po dias nga naa ka niini nga maong gasa? Kaning gid ng pagpanambal naay pagpanambal nga giiskwilahan side ng mga ana. Pero sa ako wala ko nag-eskwela og panambal. Doon na may nagsakit. So yung pa nila nga wa magkumugid sa pagsulay. So akong gisulay ang akong kahibulong nga ginagmay sa akong pagtambal sa tao na ulian man. So nalipay ko nga ang tao nga akong natabangan na ulian. Pero sa pagkatinuod lang walay nagtulo sa ako nga manambal ko kundi aduna lay nagbando sa akong hunahuna nga muni buhaton hangtod nga naprove na ako nga katabang daig gihapon ko sa
nang masakiton, so ako gyapon gi-apply bisan og taliwala nga lisod ang akong pag kinabuhi sa nining kalibutan. Tod sir, no, bantayan ako sa pipilan po na to kaminutos karon nga nagka-istorya nga medyo dawhi kang istorya, no? Kanang prestado wa. So, nga no tod ni sir, asa nimo nga murag maingon na to talento gyapon nimo sir. Kana noon kung kay bisan og lisod akong pananaw, ako ginggi kuan sa akong nauna nga matag tubag sa tao, matag pangutana, gikinahanglan naman gyud nga dili ka pwede mag-inta magputol-putol kung istorya ka. Ang akong gikuan nga basta matarong nga pagpangutana, unya dunay kanang dunay mga ikaprove nimo, so state giga mo tubag, dili sama anang pangutanon ka magpanlingi kay dili tinuod ang naa sa imong kasing-kasing nga imong gipagawa sa imong baba. So O karon no mga higala, atong paminawon, atong pasampulon si Sir Ramses Dupindi na siyang talento nga gihatag sa tong labong makagagahom ngadto na kadiya. Yes sir, sige atong sampulan sir no katong mga nay gitar, amo ni iyang gitar kaning pula. Sige be, maraga. Inislan rin. Atong lantawon no nang gitar ni Sir Ramses. Inusan mo sir kasi tagyana day. Ako maning sa akong igagaw ra sir, gyapon nang inislan. Sige atong paminawon. Katong unahon ti Senat sir, katong kandidato nga imong ibuhatag jingle, pwede na to mauna. Yes sir. Mga igsoon hapit na sad ang umaabot nga eleksyon dinhi sa atong barangay. Dagan nasad ang munuol kay mangayo sa atong kalooy, aron sila atong tutuhan. Dili yung tagayo ang mga taong masaligan, buutan o dunay baruganan, alang sa hadugang kalambuan. Kapitan Jiger Aling maugayon atong pilion, kay siya matin-anon buwalagad sa tanan, o kilin na to kalimtan ang iyang mga kagawad. Sila andam nga mutabang mamahimo niyang kaabag. Kapitan Jiger Alinggong maugayot atong pilion, kay siya matinud-anon mo serbisyo sa tanan, upo sa mga igsuon ato gayon nga pilion, ang mga taong masaligan dunay baruganan. Muto no atong nabati ang maanindot kayo no nga tingog ni Sir Ramses og of course atong mga sample nga iyang nabuhatan sa jingle panahon no sa eleksyon, barangay eleksyon. Og karon no katong giingon pod ni Sir Ramses nga kanta sab alang sa tong labong makagagahom nga iya pong gihimo no. Sige atong paminawon Sir Ramses. Diyos ako, amo do nagignom, asa nagdano yakuha, biba biba, reksyon maestro nung dignom,
Shalom Diyosom, Victorian Diyom, Hallelujah. Sir, nining karon no, loyo ni ining tanan nga taliwala sa imong apan pero nay talento nga gihatag ang tong labang makagagahom sa imo. Sir, unsa pay pinakapangandoy gyud nimo sa imong nga kinabuhi gyud sir? Mga akong gipangandoy sa akong kinabuhi nga doon tay tao nga maka tabang nako pinagi sa gahom sa Dios nga unta sa akong pagkinabuhi nga na ako'y mapaningwaan sa akong pag kinabuhi diri sa kalibutan sama nining na ako'y mga anak kini paeskwelahon man gyud kay sa gobyerno dili man gid pwede nga ang mga bata walay grado. Tapos ako'y sa ako pong bagong asawa na akong po'y pinta gamay nga problema sama ng pumanakay. Then kung sa panginabuhian ko makabulo ko mo download og mga kanta pinagi sa laptop baka o portable mo maginay, di ba, mo maginay kasagara gamiton sa mga magkuan ka og kanta. Tapos maglisod man ko og pangkuan og i-produce kay pobre man gitaon ko wala man ko i-afford. So ang ako lang nga kung dunay maka suporta nako then sa akong pagganta sama ning nakoy gamit sa kanta bisan og kuan lang gud kini nga electric guitar lang kay bisan asa nga kuan pwede man pud ko i-invite nga mag hatag ko og mga kalingawan sa tao. So mura gid na ako nga pangandoy nga dunay mo suporta sa ako bahala og ginagmay basta kini singkasi nga pagtabang sa mga tao. Usama ninyo karon nga mo'y gipadala gid og himong instrumento sa atong labaw makagahom nga mao ang Ginoong Dios. So dako na akong pasalamat nga niya mo karon inyo kung nakita ninyo akong sitwasyon nga isip usa ka person with disability. Mura ako nga pasalamatan nga nakaabot mo din aron inyo makita kung unsa gid kalisod ang among kahimtang dinhi sa Tumpagon. Kini medyo ginagmay ra gini pero manala ni makatabang ni no sa pamilya kang Sir Ramses sa atong gihatag. Sir, dawatan ni amo ang 5 kilos ng gas no gagamay din nga sudan at least tabang-tabang ko gamay. Salamat kay sir sa imong pagpaambit sa istorya sa imong kinabuhi. Daghang po salamat sir nga nakaabot ni dinhi og hinaot unta nga kini nga panahon daghan pa unta sama nako nga ma-inspire pod aron makita pod kung unsay naa pod sa ilaha nga mga talento. Inyong nabati ang storya sa kinabuhi ni Sir Ramses Dopindi nga taga dinhi sa may Barangay Tumpagon, Cagayan de Oro City. Siguro daghan kaninyo ang na-inspire. Sama usaba kanako nga mismo ako'y nag-interview, daghan ko nakatunan. Pangayo unta og hangyo. Labi na kaninyo nga adunay malumong kasing-kasing nga basin adunay moy gamay nga ikatabang atong matunol ngadto kang Sir Ramses Dopindi. Among nakabutang sa inyong screen no? Ang GCash account na pwede ninyo diha ihulog og ato kanang ihataga ngadto na kang Sir Ramses og sa iyang pamilya. Kamusap nga man naglantaw sa video karon, paki-share ni ini maong video aron sa bakahatag inspirasyon ngadtos uban og paki-follow na saba sa among page. Daghang salamat na kini na lamang si Zen Kahaton. Sa kanunay, itanag tuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso usaba sa atong nasuna. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.